Good morning, Siargao. Maayong buntag po kaninyong tanan. Magandang umaga mga ka-Siargao. Ani anasabta sa laing edisyon sa atong programa Siargao TV News para napaghatod kaninyo sa mga importante nga balita. Dinhi na sa atong programa Siargao TV News para napaghatod kaninyo mga ka-Siargao. Dinhi na sa isla sa Siargao sa probinsya Surigao del Norte, rehiyon sa Caraga ug sa tibuok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao ug sa tibuok kalibutan. Maayong buntag po. Good morning sa atong mga kalungsuran nga sakop ning isla sa Siargao, ang Dapasan, Isidro del Carmen, San Benito, Santa Monica, General Luna, Socorro ug Pilar. Maayong buntag po mga ka-Siargao. Good morning sa atong mga frontliners o mga healthcare workers nga padayon ng serbisyo alang na kanatong katawhang Pilipino. Good morning po. Good morning usab sa mga silingan nato na mga kalungsuran nga maabot atong live stream karon ang Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur ug Dinagat Islands ubat sa mga kasikbit na mga probinsya. Good morning po kaninyong tanan. Good morning kang Ma'am Cathy Bunao. Salamat. Good morning Kuya. Salamat, maayong buntag po. Magandang umaga. Keep safe po kitang tanan na haguros gyapon mga ka-Siargao ang atong gibantayan nga bagyong Bising mga ka-Siargao. Good morning, maayong buntag kaninyong tanan mga ka-Siargao. Dili na ta maglangan atong pagasayron mga ka-Siargao. Ang pinakaunang bahin sa mga balita karon ang kahimtang sa atong panahon. Ilabi na karon grabe gayud kakusog ang haguros sa hangin mga ka-Siargao. Ang report gikan na mismo kang Meno Mendoza sa DOST Pag-asa. Unsay update Meno? Sa kasalukuyan, ang ating bagyong si Bising, huli pong namataan yan, sa layong 270 kilometers silangan po ng Biracatan, Roales. At bahagya nga po itong humina at sa kasalukuyan ay may taglay na lakas na hangin umabot sa 195 kilometers per hour malapit sa gitna at may mga pagbugso naman na umabot sa 240 kilometers per hour. At patuloy nga itong kumikilos sa napakabagal na takbo nito sa direksyon naman na west-northwest. At para naman po sa ating mga signal, nakatas pa rin ang ating signal number 1, tropical cyclone wind signal number 2, dito po sa Catanduanes, sa Eastern Samar, gayon na rin sa Samar, Northern Samar at Biliran. At ang ating signal number 2, nakataas pa rin dito sa eastern portion ng Camarines Sur, sa eastern portion ng Albay at sa eastern and central portion po ng Sorsogon. Yan po, yung mga may kulay yellow na yan. Ang nasabing mga lugar, posible pa rin makaranas po yan ng mga malalakas na ulan at mga hangin na simula sa 60 hanggang 120 kilometers per hour. Samantala, ang atin namang signal number 1, nakataas po yan dito sa eastern portion ng Camarines Norte, gayon na rin sa nalabing bahagi po ng Camarines Sur, sa nalabing bahagi ng Albay, at sa nalabing bahagi po ng Sorsogon, kasama na rin ang Masbate, at kasama ang Burias and Ticao Island. Ang ating signal number 1, nakataas pa rin dito yan sa Leyte, gayon na rin po sa Southern Leyte, northern portion ng Cebu, at kasama po ang Bantayan at Camotes Island. Ang ating signal number 1, nakataas pa rin dito sa Mindanao, bahagi ng Mindanao sa Dinagat Island, sa Siargao at sa Bukas Grande Island. Kung saan naman nakataas ang ating signal number 1, mararanasan pa rin ang mga pag-ulan na may mga pagbugso ng hangin na aabot naman sa 30 hanggang 60 kilometers per hour. Inaasahan natin na ang ating bagyong si Bising ay posibleng nasa layong 555 kilometers, silangan naman ng Infanta Quezon. At inaasahan natin na ito nga ay posible nang tumahak sa direksyong northward, pataas na po. Samantala, sa susunod na mga araw, sa Tuesday, April 20, ang ating bagyo, inaasahang nasa layong 535 kilometers, silangan naman ng Tuguegarao City.
At sa Miyerkules naman ng gabi, ito'y nasa layong 530 kilometers silangan ng Calayan, Cagayan. At sa Thursday, inaasahan natin na ito'y nasa layong 650 kilometers silangan ng Basco, Batanes. At posible na nga na inaasahan natin na mag-uumpisa na itong lumayo nga ng ating kalupaan. At sa Friday, inaasahan natin itong nasa layong 1,195 kilometers silangan naman ng Dulong, Hilagang, Luzon. Inaasahan pa rin natin ang moderate to heavy at with at times intense rains pa rin ang mararanasan po dito sa Bicol region, sa Northern Samar, sa Eastern Samar, sa Biliran at sa Leyte. Ngayon sa Martes naman, mararanasan naman ang moderate to heavy rains dito pa rin sa Bicol region at sa Northern Samar. Kaya't patuloy nating pinapaalalahanan ng ating mga kababayan sa nabanggit na mga lugar na patuloy pa rin maging alerto at mag-ingat sa posibleng pagkakaroon pa rin ng flash floods at landslides. At para naman sa ating bagyo, sa intensity ng ating bagyo, inaasahan pa rin na si Bising ay sa susunod na 6 hanggang 12 oras ay patuloy na magiging mabagal ang pagkilos at mag-uumpisa nga itong pumihit na sa direksyong pahilaga dito nga sa Philippine Sea sa tapat naman ng Catanduanes. At pagkatapos ng ito ay pumihit sa direksyong northward ay patuloy ay bahagya naman itong bibilis hanggang sa Wednesday at posible na magbago muli ito ng direksyon at ito nga ay tuluyan ng lalayo dito sa ating kalupaan. Ang paghina po ng ating bagyong Sibising ay dahil naabot na nito ang kanyang peak intensity at nasira po ang kanyang mata. Kung kaya't sa susunod na 24 na oras naman hanggang 48 hours ay posible pa rin itong ma-maintain ang kanyang lakas. At para naman sa malalakas na hangin, ano ang ating malalakas na hangin na dala ng bagyo? Simula sa sentro ng bagyo, ang malalakas po nating hangin ay mararamdaman simula sa 110 kilometers sa gitna ng bagyo. At bagamat dito po sa lugar ng Northern Luzon, Aurora, Quezon, kasamang Pulilio Island, at sa nalabing bahagi ng Bicol region, bagamat hindi nakataas po ang ating mga signals, ay mararanasan po ang malalakas na hangin dahil nga po sa ang ating northeasterly wind flow ay pinapalakas po ng ating bagyong Sibising. Kaya pinag-iingat pa rin ang mga kababayan natin sa nabanggit na mga lugar dahil mararanasan po nila ang malalakas pa rin mga hangin. At para naman sa ating mga karagatan, mararanasan po ang very rough to very high seas dito po sa eastern seaboards ng Luzon. Ang ating mga alon maglalaman sa pagitan ng 5 hanggang 12 meters at ang atin namang rough to very rough high seas dito sa northern and eastern seaboards po ng Eastern Visayas, mararanasan po yan at ang ating mga alon posible pong maglaro sa pagitan ng 2.5 hanggang 7 meters. Kaya't ang ating mga kababayan sa nabanggit na mga lugar ay pinapayuhan na wag maglayag. Ang lugar na to ay pinapagbawalang maglayag sa anumang uri ng sasakyang pandagat. Samantalang rough to very rough seas naman, ang mararanasan po dito sa northern and western seaboards ng Northern Luzon, ang ating mga alon maglaro po sa pagitan ng 2.5 hanggang 5 meters at sa eastern seaboards po ng Caraga, kung saan ang ating alon naman ay 2.5 to 4.5 meters at ang rough seas naman sa nalalabing bahagi po ng mga baybaying dagat ng localities kung saan ang ating mga wind signals ay nakataas pa rin at sa eastern seaboards po ng Davao Oriental ay ang ating karagatan naman ay ang ating pong alon ay maglaro sa pagitan ng 2.5 hanggang 4 meters. Kaya't patuloy nating pinapaalalahanan ating mga mangingisda na gumagamit ng maliliit na sasakyang pandagat sa nasabing mga lugar, mahigpit pa rin pinagbabawal po ang pumalaot. At dito naman po sa moderate to rough seas sa western seaboards ng Central Luzon, ang ating mga alon maglaro sa pagitan ng 1.2 to 3 meters ay pinapayuhan pa rin ang mga kulang sa eksperyensya na mandaragat na wag pong pumalaot.
At para naman sa ating mga karagdagang impormasyon, mangyari lamang na maglagon po sa mga sumusunod sa ating Facebook and Twitter account, _Pagasa, sa ating mga weather report sa YouTube, Pagasa Weather Report, at sa ating pong website sa bagong.pagasa.tst.gov.ph. At yan po muna ang latest mula dito sa Forecasting Center ng Pag-asa DOST, yung forecaster Meno Mendoza. Mao na mga kasyargaw, ang latest updates nato sa kahimtang sa panahon dinhi na sa atong nasod Pilipinas, ilabi na sa paghaguros ni Bagyong Bising. Ang Siargao Island o Bukas Grande Island mga kasyargaw, signal number 1 gihapon. Maong wala gihapoy tay biyahe sa mga sakayang pandagat mga kasyargaw, tungod na sa maong signal number 1. Mga kasyargaw, ingat-ingat po kitang tanan, mga kasyargaw. Sa pinakaunang bahin sa mga balita din hina sa atong programa, BFP General Luna nangandam na daan sa paghagros ni Bagyong Bising. Nangandam na daan ang Bureau of Fire Protection General Luna niadto pang adlaw nga Sabado alang na sa pag-abot sa uga paghaguros sa Bagyong Bising. Ipahigayon sa maong ahensya sa gobyerno ang water level monitoring dito na sa mga coastal areas sa pagpangulo ni OIC Municipal Fire Marshal SOF2 Rogelio Logroño Jr. mga kasyargaw, para na pagtanaw sa mga posibleng pagsaka, posibleng paghaguro sa bagyo, paghaguro sa mga balod mga kasyargaw, di na sa mga coastal areas karon sa General Luna mga kasyargaw. Kudos po sa mga fire marshal nato, mga PCG o mga PNP. Good morning, Kuya G. Pa-shoutout sa TOG-10, Lumbia, Cagayan de Oro, Misamis Oriental, Philippine Air Force. Gikan na kang JR Namata. Salamat. Good morning kanimo din J. Good morning. Happy viewing. Good morning, Kuya G. Good morning, Pilar. Gikan na kang Ma'am Annalyn Espehon. Salamat po. Good morning. Good morning, Kuya G. Kuya G, pa-shoutout ko kay Ma'am Ani Aurora Hicoso sa nasa Ijabata na si Dranier Jeff Aurora Hicoso diyan na sa Nuevo Campo, San Benito. Gikan na ka Ma'am Rosemary Halop Arreza. Good morning, Kuya G, watching from Consolacion. Keep safe, Siargao non. Gikan na kang Sir Espino Mike. Salamat, sir. Good morning. Good morning pa, shout out sa Burgos del Norte, Surigao del Norte, Mayor Arsena. Ika na kang Ma'am Rama Malinaw Genesun. Salamat po. Good morning. Magandang umaga. Greet ko kang Charlita Antolin. Kuya G. Ika na kang Ma'am Antolin Raquel. Good morning po. Good morning, Kuya G. Good morning, Siargao. Watching from Qatar. Ika na kang Ma'am Samantha Espeso Argota. Welcome back, Ma'am Samantha. Good morning kanimo din. Good morning po, Kuya G, at dito sa San Francisco, Agusan del Sur. Gikan na kang Ma'am Ana May Morales. Salamat po. Marajaw na buntag sa tanan arang kahangin. Nabuntag, Kuya G. Greet ko sa ako apo nga si Marco Ray sa San Pedro Alegria. Gikan na ka Ma'am Lydia Celisana. Good morning usab kang Ate Tesalona. Good morning kanimo din na maayong buntag. Good morning, Kuya G, pa shoutout from San Isidro. Gikan na ka Ma'am Grace Ramos. Grace Ramos. Good morning, Kuya G, pa shoutout po sa Asido family. Watching from Siargao. Islang po dili po sa Dapa, Surigao del Norte. Salamat. Gikan na ka Ma'am Grazel Asido. Good morning. Good morning, Kuya G. Good morning, Pilar. Gikan na ka Ma'am Yunilin Litang. Salamat po. Good morning, Kuya G. Pa-shoutout ko sa Gabutero family. Salamat po. Ika na ka Ma'am Che Gabutero. Dina na sa Kambasak. Ma'am, okay ra ba ang balo dina sa Kambasak? Salamat, maayong buntag sa pagtubag. Salamat po, maayong buntag. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, A1 priority sa General Luna na bakunahan na.
ang RHU General Luna, mga kasyarga, uban sa tabang sa Municipal Disaster Risk Reduction Management Office sa Bureau of Fire Protection, sa Philippine Coast Guard, Philippine National Police, CAFGO, DepEd o Department of the Interior and Local Government, may pahigayon o vaccination ngadto na sa mga A1 priority group o ang mga healthcare workers o ang mga barangay healthcare teams, lakip ang mga BHERTs o mga private clinic, social workers o contact tracers dito na sa General Luna. Ilabi na dito na sa ilang gym, mga kasyargaw. Tol ka na, mga kasyargaw, sa pag-abot sa bakuna nga Sinovac iba na sa Caraga Region, mga kasyargaw, para na mabakunahan ang mga priority groups nga gihanyag dinha na sa maong munisipalidad. Good morning, Kuya G. Pa-shoutout ko sa Litang family. Salamat po. Gikan na ka, Ma'am Yunilin. Good morning po. Good morning, Kuya G. Keep safe always to all Surigao non. From Sabang Tres. Gikan na ka, Ma'am Ann Flores. Salamat, Ma'am Ann. Good morning. Samtang sa laing bahin, balod og kusog nga hangin, may patigbabaw sa Barangay Santa Cruz, Socorro. Kagahapong adlaw, mga kasyargaw, alas 10 sa buntag, hangin og mga dagkong balon ang nasinati sa Barangay Santa Cruz, sakop sa munisipalidad sa Socorro. Nakita usab sa maong video ang light to moderate lang nga pag-ulan og ang mitigbabaw gayod ang hangin nga dala ni Bagyong Bising. Tungod sa maong mga kasinatian, suspendito gihapon, mga kasyargaw, o suspendido gihapon ang biyahe sa mga sakayang pandagat. Mahinumdumang signal number 1 gihapon ang atong isla sa Siargao ug ang Bukas Grande Islands, mga kasyargao. Ako to latest updates karon, mga kasyargao, dito na sa Socorro. Good morning, Kuya G. Pa-shout out ako sa ako amahan na dili managat kay Mayaot ang panahon bisan linaw an Burgot. Pa-shout out family Rama diri na sa Burgot. Salamat, Sir G. Yes, ma'am, bawal pagayod mo palaot, bawal pagayod mangisda bisan pa dili kaayo balod din na sa Burgos, Ma'am Rama Shenesun. Ayaw gayod pag palaot sa imong amahan, ma'am. Kay sa tunga-tunga ana na mga kadagatan na ang kusog nga balod og signal number 1 gihapon kita sa Siargao Island. Ma'am, so ingat po og ayaw na lang tuguti nga mangisda, ma'am. Salamat po. Good morning. Good morning, Kuya G. Watching from Barangay Tawin-Tawin. Pa-shout out sa talang Alpha Kappa Rho Delta Chi Chapter General Luna Esceptron. Gika na kang Sir Joey Boticario. Salamat po. Good morning. Magandang umaga. Kuya Jim, medyo mahina na ngayon ang balon. Yes, ma'am. Salamat, Ma'am Che Gabutero, sa imong pagtubag din, ha? Marajaw na buntag, Kuya G. Amping kitang tanan. God bless sa ato tanan. Salamat. Gika na kang Ma'am Tata Manazones. Good morning, Kuya G. Gika na kang Ma'am Estela Mamita Prada. Salamat, ma'am. Speaking of good morning usab kang Ma'am Starlina Gorgolon Cobillan. Salamat, ma'am. Good morning. Maayong buntag kanimo dina og sa Gorgolon sister. Salamat po, maayong buntag. Happy viewing. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, barangay visitation gipahigayon sa Dapa Municipal Police Station kagahapong adlaw. Atol sa paghaguros ni Bagyong Bising, nagpahigayon og barangay visitation, police presence, mobile patrolling, rekodera o road clearing operations ang Dapa Municipal Police Station o gibahin kini sa duha ka team nga gipanguluhan ni Police Staff Sergeant Jeric Faviosa o Police Corporal Richard Asibal. Kini gipahigayon dito na sa Barangay Osmeña, Barangay 12, Barangay Hubang, Barangay Santa Fe, Barangay Don Paulino o Barangay Union. Kini nga aktibidad sa maong kapulisan aron na makahatag pagpahinumdong o pag-ihatag impormasyon ngadto na sa mga low-lying areas, tulay, coastal areas nga ang maong mga lugar prone sa baha o landslide tungod na sa nasinati nato nga paghaguros ni Bagyong Bising. Good morning, Sir G. Watching from Manila. Gikan na
kan Sir Randy Archaga Santisas. Good morning Kuya G, pag-greet ko sa principal ng Dapa National High School, Ma'am Jovi Liza. Happy birthday ma'am, salamat. Gikan na ka Sir Matt Intano, happy birthday ka Ma'am Jovi Liza. Salamat po, good morning, maayong buntag. Good morning, happy birthday po. Bisan na nata sa kaimtang sa Bagyo. Happy birthday po. O unta na, malipayon ka sa imong adlaw nga natawhan ma'am. Salamat po. Labi na sa mga taga-Dapa National High School. Salamat po. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, ang Dapa gipangandaman si Bagyong Bising, mga taga-Kawit gipang bakwit. Daan ang nangandam mga kasyargaw ang munisipalidad sa Dapa uban sa mga kapulisan, BFP, PCG, PMFC atol sa gihimong pre-disaster risk assessment or preparedness meeting neto pang adlaw nga Sabado nga gipanguluhan ni Municipal Disaster Risk Reduction Management Officer Miss Ira May Sildora aron na usab makahatag sa mga update sa Bagyong Bising. Samtang kagabi mga kasyargaw, April 18, 2021, alas 9 sa gabi mga kasyargaw, ang personahe sa Dapa Municipal Police Station sa pagpangulo ni Police Executive Master Sergeant Ruel Perlas uban sa MDRRMO nga si Miss Ira May Sildron, mga kasyargaw, Sildora, mi assister sa pagpangbakwit sa mga residente sa Sitio Kawit gikan na sa mga kabalayan niini o gidala dito na sa Pastoral Evacuation Center tungod na sa makusog nga hangin nga dala ni Bagyong Bising. Samtang gipanawagan ang tanang residente sa Dapa nga kung nakasinati kamo og dili maayo diha na sa inyong lugar, pwede nyo tawagan ang MDRRMO para na sa assistance. Pinaagi na sa hotline nga 0998-971-9407. Akong usbon mga kasyargaw ang hotline 0998-971-9407. Mga kasyargaw, para na paghatag kaninyo sa assistance mga kasyargaw, tawaga lamang ninyo, i-text lamang ninyo kana nga numero. Sa pagkakaroon, padayon nato nga ginasayran mga kasyargaw, kung pila ka pamilya, pila ka individual ang gipangbakwit dito na sa Pastoral Evacuation Center. Di ka na mismo dito sa Sitio Kawit ning atong munisipalidad sa Dapa mga kasyargaw. Good morning, Kuya G. Pa-shoutout ko sa akong amahan kay Lito Litang og Almar nga dili managat. Salamat po, Kuya G. Gikan na kang Ma'am Yunilin Espinili Litang. Yes po, bawal gayud asa managat hangtod og mga adlaw. Mga kasyargaw, kay anaa pa ang tail end sa maong bagyo, mga kasyargaw. Good morning, Kuya G. Naa na ba'y biyahe pa Surigao, Roro karon? Wala pa po. Signal number 1 kita, Sir Ramil Kausapin Nasyon. Signal number 1 gihapon kita mga kasyargaw. So pasabot ana, bawal gihapon ang mga biyahe sa mga sakayang pandagat o sa mga Roro unless mga kasyargaw adunay ipagawas ang Philippine Coast Guard nga pwede na kini mga kasyargaw. Ato lamang hulatan ang mga updates gikan na sa Philippine Coast Guard Surigao del Norte kay sila man ang nakahibalo kung angay na ba nga mobiyahe ang usa ka sakayang pandagat dinha na sa kadagatan paingon sa Surigao o paingon sa Siargao. Salamat Sir Ramil, good morning. Happy birthday po sa ato principal. I'm a Dapa National High School student po. Gikan na kang Grazel Asido. Salamat po. Hello po, good morning Siargao. Good morning Kuya G. Watching from Taguig. Gikan na ka Ma'am Eva Perocho. Salamat po. Happy birthday Ma'am Jovi F. Concha Liza, school principal sa Dapa National High School. Gikan na kang Ma'am Maria S. Peso. Salamat ma'am, good morning. Samtang mga kasyargaw, adunay panawagan din hina mga kasyargaw sa atong programa. Gipanawagan karon mga kasyargaw nga nawala
duha ka adlaw o duha ka pin sa adlaw na mga kasyargaw o basin na ana-anak kini sa 3 hangtod 5 ka adlaw mga kasyargaw nga nawala nga ginganlan kini mga kasyargaw nga si Katrina U. Vega mga kasyargaw. Ulahi nga nakit-an kini dito na sa Tuwason Surf Hadool sa Harana, Siargao mga kasyargaw. Early 20s mga kasyargaw ang iyang edad. Ang height ana sa 5 flat or 5'2 mga kasyargaw. Dark wavy hair ang iyang buhok. Morena kini mga kasyargaw. Og sa kinsa man galing ang makakita sa maong nawala karon nga babae mga kasyargaw, pwede ninyong kontaka ang numero 0920-516-2735 o ang 0933-875-1331 o ang 0916-793-4066 o 0917-684-2004 mga kasyargaw. Nawala kini siya mga kasyargaw o missing mga kasyargaw. Ipangita siya mga kasyargaw sa iyang mga friends, sa iyang mga pamilya mga kasyargaw. Kung kinsa man ang nakakita kaniya, please palihog i-informar ang mga number o i-informar ang San Isidro LGU o ang San Isidro Municipal Police Station mga kasyargaw. Gipangita na kini sa iyang mga kalumunan mga kasyargaw. Good morning po, maayong buntag kaninyong tanan, mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita, information, education, and communications campaign, gipay gayon sa Socorro. Niatong April 14, 2021, mga kasyargaw, gipahigayon sa Barangay Ensiring, Munisipalidad sa Socorro, ang Information, Education, and Communication kun IEC campaign ilalom sa pagdumala sa Municipal Environment and Natural Resources Office Socorro. Ang maong aktibidad aron na sa pag-isgot sa mga nagpabiling polisiya kabay na sa solid waste management, sustainable fisheries o proteksyon sa mga municipal reserve forest sama sa mga ginadiling buhat ug ang mga penalty usab niini. Makita usab sa mga pictures ang mascot nga si Swano nga nagrepresentar sa pagproteher sa kadagatan dito na sa Socorro. Good morning Kuya G, pakigreet ko sa akong pag-umangkon na sa Ija Adlaw na tawhan. Si Jeya May Edera, watching from Porok 1, Hillside, Hayang Gabon. God bless, gikan na kang Ma'am Laylay Edera. Salamat po, good morning. Magandang umaga. Samtang sa laing bahin sa mga balita, dinin na sa tong programa. Apektado sa bagyong Bising sa Surigao City, girespondihan na. Hugot nga pagpangandam ang gihimo, lakip na usab ang pagresponde sa mga kadagkuan sa syudad sa Surigao sa bagyong Bising. Sugod pa niadtong adlaw nga Sabado, diin kansilado tanan ang biyahe paingon o paggikan sa Surigao. Hinungdan nga adunay pipila ka mga individual nga na-stranded sa Lipata Port o Base Port sa pakigtambayayong sa buhatan sa CDRRMO sa Surigao City. DRRMO, City, Surigao City, DSWD, PPA, PMO, Barangay Official sa Lipata, o TAF, nahatagan gilayon anan aksyon ang pagtagad ang mga panginahanglanon sa nasampit na mga stranded nga mga pasahero. Samtangan kini ilang gipahimutang dito na sa Lipata National High School og sa Nueva Gym diin gihatagan og pamahaw agig pag-assister kanila. Samtang pipila usab katawag ang nagkinahanglan og aksyon sa mga natumbang nga mga punuan, mga barrier o giaksyonan dayon kini mga kasyargaw sa CDRRMO sa syudad sa Surigao mga kasyargaw.
Good morning po kaninyong tanan mga kasyargaw. Salamat sa inyong pagsuporta din na sa itong programa. Please share sa atong live stream para daghan ang makahibalo sa mga latest updates din na sa isla sa Siargao o sa mga kasilinganan na mga probinsya. Salamat po, maayong buntag. Samtang mga kasyargaw sa laing bahin sa itong mga balita karon, stranded tungod sa bagyong Bising. Ihatagan na og tabang sa PCG og mga opisyales. Kagahapong adlaw mga kasyargaw si Commodore Luisito S. Sibayan, ang commander sa Coast Guard District Northeastern Mindanao, o ba ni Commander Elaine Pangilinan sa ang station commander sa Coast Guard Surigao del Norte, may pahigayon og port inspection dito na sa Eva Macapagal Passenger Terminal og Lipata Port kung misunod ba kini sa no sail policy nga gipatuman sa Surigao City og diri na sa atong isla sa Siargao. Gisugo na usab ni station commander o sa station commander nga ipahigayon ang round-the-clock monitoring alang na sa mga sakayang pandagat o mga pasahero nga apektado sa maong bagyo. Nasairan nga sulod sa Lipata Terminal, 11 ka rolling cargo ang na-stranded, 33 ang pasahero niini. Samtang mga kasyargaw, 178 ka rolling cargos ang na-stranded sa gawa sa Lipata Port og mikaba sa 454 kapasahero ang stranded nga ana karon sa Barangay Lipata Evacuation Center. Samtang sa Port of Surigao usab miabot sa 11 ka driver og crew ang na-stranded, samtang 38 ang pasahero nga gidala sa Barangay Taft Evacuation Center. Miabot sa 7 ka rolling cargos ang stranded sa Surigao Port mga kasyargaw. Nahatagan na og mga humanitarian assistance sama sa mga food packs, sa mga pagkaon, mga pamahaw, mga paniudto ang maong mga na-stranded karon mga kasyargaw dito na sa Lipata og Surigao Port. Good morning po, maayong buntag kaninyong tanan. Samtang sa laing bahin, Surigao del Norte Police Provincial Office nakadawat og 120,000 pesos nga donasyon gikan na sa LGU Claver. Nakadawat karon og 100,000 pesos nga cash assistance og 20,000 pesos nga prize pool para na sa Provincial Director's Cup ang Surigao del Norte Police Provincial Office gikan na sa LGU Claver niadtong April 16, 2021. Girepresentaran mismo ni Attorney Jeffrey Galido, ang Municipal Administrator sa Claver, og ni LMP Coordinator Margie Galido ang paghatag sa cheque ngadto na kang Police Director o Provincial Director Police Colonel Noel Espinoza. Kini nga kwarta pagagamiton sa mga pagpalambo pa sa mga pasilidad sa Surigao del Norte Police Provincial Office. Sumala pa ni Provincial Director Espinoza nga malipayon og mapasalamaton kini ngadto na sa LGU Claver og gisiguro niini nga ma-maximize ang mga kwarta sa pagpalambo sa PPO. Good morning, Siargao. Gikan na kanimo, Rogin Cel Di Mata. Good morning kanimo din na engineer. Happy viewing. Maayong buntag kanimo na. Salamat sa imong pagsuporta. Salamat. Please share sub sa atong live stream para daghan ang makahibalo sa mga latest updates sa atong isla sa Siargao. Maayong buntag po kaninyong tanan. Samtang mga kasyargaw, ang atong latest updates mga kasyargaw sa COVID-19 dinhi na sa Caraga Region mga kasyargaw. Ato ng pag-asayron din na sa itong programa. Ilabi na latest kini mga kasyargaw as of April 18 mga kasyargaw. Base na sa gipagawas nila na advisory. Ang report mga kasyargaw, dunay nadugang 58 new COVID confirmed case mga kasyargaw sa Caraga Region. 48 niini ang nakarecover na o walang naitala nga nangamatay sulod sa maong mga ihap. Maong ang COVID-19 sa Caraga Region karon sa kinatibuk-an. 9,281 na, 925 ang anaagi hapon sa isolation. 8,025 mga kasyargaw ang nakarecover na. Samtang ang mga nangamatay ana sa 331 kabuo.
Good morning Kuya G, pa-shout out Normie Colleen Balili. Good morning kanimo Dina Colleen. Happy viewing. O good morning usab mga kasyargaw, ilabi na sa mga taga Pembo, Makati City. Magandang umaga po sa inyong lahat. Salamat po sa pagtutok sa inyo. O sa lahat at sa lahat mga kasyargaw nang nakakakilala sa akin dyan sa Pembo, Makati. Magandang umaga po sa inyong lahat. Uncle J. Fox S. Drilon, good morning usab. O kanin usab Kuya Edgar Lugagay Balili. Salamat po, good morning. Shout out po kaninyong tanan mga kasyargaw. Good morning usab kang Kuya Luloy o kang Kuya Ervin. Salamat po, good morning, magandang umaga. Happy viewing po sa tanang taga Pembo, Makati City. Salamat po, maayong buntag. Good morning mga kasyargaw, happy viewing. Pa-shoutout Kuya G kay Nanay Lita Litang na mag-amping sila. Salamat Kuya G, gikan na ka Ma'am Yunirin S. Penililitang. Salamat po. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, 25 million doses sa Sinopharm andam na nga ipadala sa Pilipinas. Andam na ang pharmaceutical company nga nagmugna sa Sinopharm vaccine nga magpadala og 25 million nga doses sa bakuna sa atong nasod. Kini sumala pa kang Attorney Mark Tolentino, ang presidente og CEO sa Marketing Universal Drugs Trading Corporation nga exclusive distributor sa bakuna kontra COVID-19 sa Pilipinas. Sumala pa nga dali ra kini nga mapadala kun adunay ipagawas nga emergency use authorization kon EUA ang Food and Drug Administration kun FDA sa atong nasod Pilipinas. Insister ni Tolentino nga natong Enero pa sila nagsumiter sa aplikasyon sa EUA apan hangtod karon wala pa ang resulta ni ini. Nasayran nga ang Sinopharm pwede sa mga 3 years old and above mga kasyargaw nga mga personahe uban sa mga persons with comorbidities mga kasyargaw. Sumala pa nga up to 100 years old pwede ang Sinopharm. Good morning, keep safe kasyargaw. Gikan na kang Jemar Gonzalez Sumalinang. Salamat Jemar, good morning, maayong buntag. Salamat po sa pagsuporta. Good morning, Siargao. Gikan na kang Ma'am Rosemay Tikmon Lisandra. Salamat, maayong buntag po. Ma'am Rosemay, good morning, magandang umaga. Happy viewing po. Samtang mga kasyargao sa laing bahin sa mga balita karon. Stranded tungod di Bagyong Bising, kapin 2,000 na. Miabot na sa kapin 2,000 o 2,000 mga kasyargao katao ang na-stranded sa mga nagalain-laing pantalan sa atong nasod. Tungod na sa Bagyong Bising. Sa pinakaulahing dato sa gipagawas sa Philippine Coast Guard nga kinatibuk ang 2,055 na ang mga na-stranded nga individual. 16 ang sakayang pandagat, 800 ang rolling cargos, ang wala pa usab gitugutan nga mo biyahe. Dili lamang kini 48 usab ka barko o 26 ka motorbangka ang mibalhin sa lawas nga lugar tungod na sa paghaguros sa Bagyong Bising mga kasyargaw, ilabi na sa dala ni ini nga hangin mga kasyargaw. Good morning po, maayong buntag. Samtang mga kasyargaw sa atong balita sa sports. Anthony Davis posibleng mo balik na sa duwa. Posible na nga makabalik sa duwa si Los Angeles Lakers star Anthony Davis. Kinihuman nga gitugutan na ang makabalik o gitugutan na kini nga makabalik sa training sunod kini sa pipila ka semana nga bakasyon og pahuway tungod na sa injury sa maong player. Sumala pa ka nga LA coach Frank Vogel nga gihatagan na og go signal sa maong doktor si Davis nga mopaygayon sa full on-court activity. Good morning po, maayong buntag mga kasyargaw. Samtang mga kasyargaw, ang atong COVID-19 updates sa tibuok nasod Pilipinas. Ang atong nasod Pilipinas mga kasyargaw, adunay kinatibuk ang
936,133 mga kasyargaw. Nadungagan kini kagahapong adlaw og 10,098 nga new cases. Maong ang active cases karon 141,089 na. 779,084 ang naka-recover. Samtang 15,960 mga kasyargaw ang total na sa mga nangamatay. Mao ka na mga kasyargaw, ang latest update sa kahimtang sa COVID-19 sa tibuok nasod Pilipinas. Good morning po, maayong buntag sa mga mangingisda din na, sa mga sakayang pandagat, ayaw asa ka mo pagbiyahe mga kasyargaw, tungod kay dagko pa ang mga bayod o wala pa pagtugot di ka na sa atong mga ahensya. Mga kasyargaw ka mo biyahe mo palaod ka mo. Og happy late birthday usab kang Ma'am Lucita Longos. Belated happy birthday Ma'am Lucita Longos. Birthday niya kagahapong adlaw, April 18. Mga kasyargaw, good morning po sa atong segment na Siargao TV News birthday greeting. Salamat po. Good morning mga kasyargaw. Dini na lamang kukutob mga kasyargaw hangtod sa sunod nato nga panag-uban. Dini na sa tong programa Siargao TV News para napagatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masaran. Dini na sa isla sa Siargao, sa probinsya sa Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga, og sa tibuok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, og sa tibuok kalibutan. Dini ang inyong nagalagad sa live stream karon, Kuya Jim. Moingon kaninyong tanan mga kasyargaw. Pagpakabana pagbantay makisayod, aron dili kita mahisukamod. Ingat Siargao, ingat Pilipinas, maayong buntag po kaninyong tanan, happy Monday, ingat kitang tanan mga kasyargao, #Siargao TV. Good morning, God bless us all.